14 anyos nga bata nagwala. Pila ka oras human matud pa, nagduwa og Spirit of the Glass. Kauban ang iyang igsuon og laing tulo pa. Kasilingan dito sa Ormoc City. Anang report ni Mark Reggie Abilia. Nahitabo ang insidente hapon sa Miyerkules sa Barangay Tambulilid, Ormoc City. Makita sa video nga gitabang siya sa iyang kabanay ug silingan ang dalagita. Matud sa iyang ayaan, nagsugod nga nausab ang lihok sa iyang pag-umangkon. Pila ka oras human magduwa og Spirit of the Glass, kuyog ang laing upat pa, dinapil ang iyang mga igsuon. Pila ka oras human sila magduwa na matikdan nga nagsigi og yaw-yaw ang batanon. Sa wala pa magwala, gihagad pa kuno sa dalagita ang iyang mga kauban nga moadto sa simbahan para managkot. Apan sa ilang pag-abot dito, nagdumili na kini pagsulod sa simbahan o gani gusto niyang magpaligis. Gipugnan siya sa iyang mga kauban o gidala sa balay sa iyang iyaan. O dinhi na siya matud pa nagwala. Anong pagkagabi namatikdan na sa ang iyang mga kauban namatikdan na nga magsige maghinuktok nga sige pangambrot sa iyang lawas niya magsig pamaak siya kaugalingon. Dugang sa iyang iyaan nga adunay tiyempo nga maulian ang iyang pag-umangkon og dinhi iya matud pa gisulti nga adunay gustong makuha niya ang pamilyang itom. Nagtuwang kabanay nga adunay nasuko dihang gibungkag sa pag-umangkon ang nuno sa punso sa balay nila sa Merida, Leyte. Nagpatawag ang kabanay og usa ka tambalan. Nagwala na isog na kayo. Isog na kay pugman. Unsa may mga pulo nga manggawa sa iyang baba di ay Giselle? Moingon siya nga ako na ni dugay ra. Ako na ni. Kaganihang buntag, gipatawag sa kabanay ang tambalan apan misukol ang dalagita. Ug dinhi ilang nahukman nga dadon ang bata sa St. Mark the Apostle Parish sa Barangay Linaw. Didto gibinentahan og giampuan ni Monsignor Dido Arroyo. Matod ni Monsignor Arroyo, hugot nga gidili ang pagduwa sa Spirit of the Glass, gumikan kay posible kini nga makatawag og dili nga maayong espiritu. Awhag ni Monsignor sa publiko nga hugtan ang pagtuo sa kahitasan ug kanunay nga magampo. Human nga mabinisyonan, naulian na matud pa ang dalagita. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abilia. Balitang Bisdak.